Kaysa may gipangpailan, Yika! Ay, magkakasama si Richard Hiderian. Katong ingon magkakasama nga kita ko nung taga Mindanao, mura taga-Afrika. Taga-Afrika. Og magkakasama katubitang ang suwang po magkakasama wa maalayin sa ihabitaw nga daong. Representative Sardania. Og magkakasama si Secretary Larry Gadon. Kay ila magkakasama ang gibatikos o ila magkakasama ang gisaway. O sa ganito Yika, unanimous decision sa Korte Suprema nga nagdeklara sa impeachment complaint ni Vice President Sara nga unconstitutional. Ito paminaon. Si Attorney Rolex Suplico magkakasama sa iyang nga kinini ang papamulo sa diyang ilang gisangad ang kaso batok na ining magatulo magkakasama nga way respeto sa bataw sa Korte Suprema sa diyang mipakadaog kinig hukom kalabutan sa impeachment complaint ni Vice President Sara ngadto magkakasama Senado. Ito paminaon ha. Bilang abogado, as an officer of the court, we have the obligation to defend the integrity and the independence of the highest court of the land. Yes! Yes! Bakit? Kasi kung wala ng credibility ang Supreme Court, wala ng matirang justisya sa Pilipinas. Kanang desisyon magkakasama, hoy, magasampataw paminaw mo sa Korte Suprema. Declaring magkakasama sa impeachment complaint nga unconstitutional, unanimous na. O sibot pasabot ana nga silang tanan magkakasama wa maglalis. May tato magkakasama ni tablabar kay makaingon ta bitaw nga grabe siguro magkakasamang buruka ding mga membro sa kanana nga Supreme Court no kaya ito mga justices. Ilag yung magkakasama, nagligas lang yung gamay. Grabe yun siguro magkakasama, pinugaan na yun nga interpreters balaod. Di ba? Grabe yun siguro interpreters balaod sa mga justices. Grabe man ang buto magkakasama. O, nagligas man yun. Unya, kay tanawa rago ninyong sampataw. Basaha rago ninyo magkakasama. Iparago ninyo. Unanimous magkakasama pasabot tanan nga mga justices magkakasama ni butar pabor magkakasama kang Sara nga ideklara ang iyang kaso ngadto sa Canada Senado nga unconstitutional. Unya di ka ana mo respeto sa bataw Gadon Hiderian ibasab ikaw Sardania basti lang Ginoo kog kamoy makapail og kaso. Murag yun mo og kana na ang wagi sami iskatiling ba. Karon magkakasama kamo na po'y pail ang kaso kay klaro kay doon ang mo'y kasaypadan sa atong Korte Suprema. Ingon dayon mo nga giharas mo.